na nga napirmahan ni Education Secretary VP Sara Duterte ug Cebu City Mayor Mike Rama ang Memorandum of Agreement alang sa umaabot nga 2024 palarong pambansa nga ipahigayon dinhi sa syudad sa Sugbo. Mao kini ang ikatulong higayon nga mamahimong host city ang Dakbayan sukad sa tuig 1994 ug 1954. Sa iyang pakigpong, mapasalamaton ang Vice Presidente nga nakadaog sa bidding ang Cebu City. Sige lang yung kampo sa Santo Niño na madaog yun ang Cebu. Pagkahuman, humanatan na ng proseso. I was not a part of it. I never joined any meeting. Nangutanak ko, kinsa may nadaog nga sa Cebu. Ay, nagkaanak ko, ay salamat. Thank you, Santo Niño. Daghang salamat. Matod pa sa mayor sa Dakbayan nga emosyonal ug dili sayon ang pagdaog sa bidding process. It was an emotional bidding. It was not an easy convincing. But at the end of the day, the fruit of the labor is, the proof of the pudding is in the bidding. So here we are, once again, since 1994. The last palarong pambansa we had in the city of Cebu. And now, 2024, as it was written, it shall be done. Anaa sa 12,000 ang mga athletes ug coaches nga mosalmot aron mo compete sa mga sporting events. Giingong moabot sa 100 ngadto sa 200,000 ka mga supporters ug pamilya sa mga atleta ang gipaabot nga mobisita sa Sugbo aron mosaksi sa mga kompetisyon. Ang chairman sa Cebu City Sports Commission 𝗍𝗲𝗃 nagkanayon nga hingpit na ang ilang pagpangandam aron mahimong malampuson ang maong national event. We've been waiting 30 years for this moment, but also really to upgrade our facilities. So that's what we're focusing on right now, the rehabilitation of our facilities. Our swimming pool, our track oval will be all new. Padayon karon ang pag-renovate sa mga facilities sa Cebu City Sports Center nga planong ablihan na pagbalik sa publiko karong umaabot buwan sa Abril. Lain sab sa gitanaw nga venue alang sa mga field games ang dakong hawan nga luna sa South Road Properties kun SRP. 20 ka mga tunghaan sab dinhi sa Sugbo ang paghahimuong billeting quarters sa mga manunuwa. Panghinaot sa uluhang buhatan sa DepEd nga masuwayan ang world-class nga mga pasilidad dinhi sa Sugbo sa mga tinun-an nga moduwa sa palarong pambansa. We are expecting that Cebu City is going to offer world-class sports facilities. I know that in the Visayas, Cebu City is a center for sports. You have been hosting several other international events, international sports events as well. And we would be expecting our learners to be experiencing how to play in world-class facilities. Matud pa sa pangu sa Committee on Sports sa Konseho sa Dakbayan nga 200 million pesos ang gahin gikan sa Cebu City Government. So ang gipangayo sa executive was 200 million and it was approved by the council. Of course, it went to the Sports Commission with the other departments na-slash but not the budget for the palarong pambansa. Sa pagkakaroon, wala pa'y final nga petsa kung kanus ay pahigayon ang palaro. Sanglit gihuwat pa ang approval sa DepEd alang sa school calendar sa school year 2024 to 2025. Kini si Queenie Joligon alang sa MyTV, Cebu.